Maniod to tanin niya. Huwag ko. Sa katapulan ako na ito gawas. Ano akong sudan. Kung saan maunahong malam na ko gi. Anak. Ate, pagaba. So, nanapok ko na harvest. Turo ka buok. Ngayon ka. Ano ito? Okay na kagika na kayo. Okay, pagkaon ay. Ngayon, bulad lang. Hi, Ma'am Sophia, Ma'am Gemma. Ano ito? Ang sarap may kunahong eh. Ano ito kanina? Ito sa kanya? Ngaan. Siyempre na bulad. Ito bulad. Tapos ikaw sa kamatis. Shout out madam. Shout out madam. Papas niyo pag kibawi bukid nun. I hope makalaag mo diri yan. Pundam. Sorry. Ang kasama ko eh. Tingnan ko na garden. Martes Ibanez. Minsan na kung naon. Ang kapag ko. Hi, Lisa! Asa mo itong order? Yung bread, ah? Pagito yung naong eh. Pero magwapa ko niya, kaya magawas man ko. Ha? Nalilo lang ko. Hi, next to. Sabi ka na bulad ay, sa Cebu ko manipalit ko. Kung ko lang gira ko ang kamot, kaya gikan ko nag guna. Ah. Sabi, ano yun, ah? Mga vlog.
Nagkasong kanon ay. Ano ang bulad. Kami kining bulara ay. Kaya yung bularan dis Davao pero Mm. Mm. Ano ito? Kaya ako bisita. Ako naman kung naibisita. O na ako kayang salin. Mm. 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 Lama. Ano ang bulad? Kaon sa tani. Mm. Mm. Sabi sa'yo, partner. Hayaan sa ito kabilin. Mm. Dahil ginakaon na. Hi, Wang! Bakit naligo, Wang? Share the live, tap-tap. Natautoril ka ron. E, pakalawag na ako ang titulo. Abalisyon ako ito. Yes, pwede na siya makilaw, pwede na siya maluto. Kay presko manggo niya. Di na ko maluto no kay duwa ka buok tulo. Usaon ko na. Alam mo man anak kay butang sa gulay. Pero mas malasa na kung imo siyang gisahon dubuhon. Pangitan ako na. Sorry. Kung sa... Ano, nako ng screen. Ay, na-blur. Sabi niya. Asan mga... Kadali lang. Nag-live ko, kaya ako tuyo. Nakalimot ko unsa. Ito, dyan akong naong dapat gwapa dyan ko paggawas. Itong kamatis. Bulad. Ligo-ligo mo, ma'am. Ma'am, mula ko rin, ma'am. Gapa ko, ma'am. Pag-send ko ni mo, ma'am, ha? Anang picture? Nagwapa kay ko, humot ba ko? Kailan ka, ma'am? Pero nakuha na ko ang laban na, ma'am. Hala. Nagaligo lang ko, ma'am. Oy, di lang yun halata, ma'am. Hala, kalami sa laban na.
Hindi ani eh. Paligaw na. Paligaw lagi karon. Hindi eh. Lamig kayo mo, ma'am. Ligo ko niya, ma'am. Bili ko, anak. Lamig kayo. Lamig kayo, ah. Shit, memeng. Hoy! Che! Yes, bajan si Kawak. It's very watery. Karon pa nahinog. Ano mga andalin nyo? Kasama niya. Nag-live ko ba kayo? Naku, isulti diri ah. Pag live na ako, nakalimot ko. Atay man eh. Ambil kayo. Set. O yung gabi magmukbang ko. Wapan ako. Saban na? Saban na rin sa inyo, ha? Laban na ni sa mua. Wala na ko yung pinalit. Wala ko yung tinanom. Dala na sa kong amahan. Tamis. Tamis siya. May kayo. Che ba? Sabut ha? Saban na ang tao sa mga laban na. Tulo pa oh. Nakalimot ko sa akong i-live. Pero ako saan yung ikuan? RF. Dako pa kayo, oh. Lami yung pagkahinog niya. Perfecto. So, sa pagkakaroon, maligo sa akong. Nakalimutan dyan ko nganong, may udto po. Nakalimutan dyan ko nganong nag-live ko. Nakalimut ko. Nagiging salamat sa pagtanaw. Sorry ka ayo. Nakalimut ko kung saan akong istorya ay. May hapon, hapon. Mga taglaban na. Saban na, laban na. Concert for Akos. Mabalik lang ko niya. Maligo sa ako. Kaya ras ising, ligo mo, ma'am. Ako ligo. Mag-upat na kaadlaw. Stress ko. Dili pa ko masindan og stars. Dili pa, no? Nada kong tulol karon kaya akong titulo. Kaya taga January bayan ako anon. Taga January. Dili pa. Gilang.
Laban lang. Salamat kay Ma'am Christina. Mo yun si Christina. Nag-iisa ra jud ni si Christina. Basagi siya mo. Sige mo comment no. Manod ko, si Christina jud ni. Makit-an jud siya. Makit-an jud ka, Madam Christina. Masasaon jud. Pero, naging salamat. Kaya maligo sa ako kay, si Ising, ligo-ligo. Magbaho na akong naong mabaho ng tae. Tagagin salamat. Mahingot to. Naglibog ko. Unsa kong kuan. Isuti. Salamat. I love you.